Good morning, my dear brothers and sisters. Together with our personal intentions, we'll also include in our prayers the following Mass intentions in this 6 a.m. Mass, July 4, 2026, Saturday. Thanksgiving. Thanksgiving of the birthday blessings for Emmanuel, Noli Rama Adel Abaya, Maya Marquez Martin Espanola, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Thanksgiving for safe travels and Tara Talarok, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Wedding anniversary of Richie and Bibilin Runia, offered by DGSI. Petitions for complete healing and fast recovery of Salome Semblante, offered by SILP office staffs, lectors, and cantors. Healing for Lord Divida, Jane Banawa, Shirilan Villaflor, Rizayap, Thelma Rama, and Jonathan Apipi, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Good health and long life of Ernesto Rama, Mercy Rama, Martiliana Talarok, and Edgardo Talarok Sr., offered by Attorney Tara Rama Talarok. Guidance, wisdom, and personal relationship with the Lord for Ernest William Rama, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Souls. For the souls of Isos, Alfredo, and Mamerta de Parini, offered by the Parini family. For the souls of Roger, Anicia, Norma, Rosario, Perla and Rolando, Francisco, Alfred, Generosa, Rebecca, Jessie, Cristina, Lydia, Pauline, Regino, Luz, Mercedes, Josefina, Teresita, and Miguel and Helen, offered by lectors and cantors. For the souls of Felix Cipriana, Leo, Leoncia, Ramon, Enriqueta, Fausto, and Josefa, offered by Vidal and Emphahilia. For the eternal repose of the soul of Rosita Veles and Cajas, and for the souls of Elpidio Fernan Veles Sr., Vicenta, Ramona, and Leon Igot, Dolori, Chofelu, Elpidio Sr., Eduardo, Rocky, Fitzpatrick, Antonio Veles, Milagros, and Jesus Abilia, Linda, Antonio Ancajas Sr., Felix, Cipriana, Leo, Leoncia, Ramon, Enriqueta, Fausto, and Josefa, offered by Ancajas family. For the souls of Agapito Encarnacion, Francisco Eulalia, Juanilio Alicia, Francisco Estelieta, Luis Tula, Olimpio Romeo, Joselito, Pilar Sinclitica, Alfreda, and all souls in purgatory, especially those abandoned, offered by Garces Sabido family. Mass for the departed souls of Vicente Resurrection, Pilar, Mariano, Sinclitica, Alfreda, Agapito, Astiria, Jesusa, Virginio, Clarita, Resurrection, Chodora, Leonidas, Geno, Jose Osregizido, Brilia, Jaina, Jusel, Juanilio, Josephine, Joselito, Shello, and all dearly departed souls in purgatory family. Loved ones, especially those abandoned, offered by Garces cousins, nieces, and nephews. For the souls of Romeo, Agapito, and Encarnacion, Olympia, Ireneo, Sabino, Herbacio, and Victorina, Juanilio and Alicia, Joselito, Vicente, Fernando, and Resurrection, offered by Garces Alviso and Oy families. For the souls of Armando, Lois Sr., Candida, Juanita, Alin, Christy, Jason, Marty, and all souls in purgatory, offered by Garces Hindoy family. For the souls of Josefa, Alvin, and Conchita, offered by Maria Grace de Lima and family. Eternal repose for the souls of Florentina Claret, Tan Ingkok, Osmondo Rama, Beatriz Rama, Perla Claret, Mario Claret, Rory Claret, John Paulo Rama, Marisa Sison, and Marilyn Ocolot, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Eternal repose of the soul of Adelaida Villaflor, offered by Betty Gonzalez and family. Death anniversary of Encarnacion Trinidad, offered by DJSI. Birthday Mass for the soul of Alexos Bacaltos, offered by Bacaltos family.
Thanksgiving Mass to Papa Jesus, Mama Mary, for the gift of life and all the blessings and graces received, for guidance and protection and good health in all family circle. Petition to be prayed for Johanna Gibson Samuel Alfonso Cañas for return to the sacraments of reconciliation of broken relationship of Joanna and Maria Fe Gibson, Maria Teresa. Petition for Samuel Xavier Pacubas for his hearing and granted the ability to speak. For the souls of Gaudioso, Faustina, Domitila, Jaime, Susana, Jason, Anselma, Godofredo, Donata, Dalmacio, Josefina, and all souls in purgatory, Naghandom, Juna, Cañas, and family. Thanksgiving Mass in honor to the Most Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Saint Joseph, San Isidro Labrador, for all the graces, blessings, protections, and good health received. Mass for the eternal repose of the souls of Jasper, Natividad, Lolita, Jose, Ernesto, Alicia, Eric, Rolando, Perla, Roni, and all the forgotten souls in purgatory, offered by Mr. and Mrs. Alberto Anchofilo Amamangpang and family. Misa pasalamat sa mga panalangin, grasya na dawat, and answered prayers, alang sa tanang kalag sa purgatorio, naghalad Ophelia Campo. Palihog mangliwhod ang tanan, sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaabsanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo, ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasalanan namo, ug mo kami bigyan sa pagsulay, hinunualwa sa kami sa kadaugan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karanaw sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karanaw sa gihapon, sa mga katuigan, mula katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog ang anghelos. Sa ngalan sa amahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mamakasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang sulugoon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanamo sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mamakasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakataw. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mamakasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Igampo mo kami, Santa Inahan sa Dios. Aron mahimo kami nga ngayon sa saad niya sa Kristo. Magampo kita, nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubo sa among mga kasing-kasing ang imong grasya, aron sa pag-ila namo gikan sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanamkon kang Kristo imong anak, madawat namo pinaagi sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dugang katuyuan, pamisa sa kalag ni Michelle Bjorks sa iyang 9 days novena sa iyang kamatayon. Naghalad, Banji Bacasio Bjorks and family. Our Mass presider is Reverend Father Alan Cruz, Pachem Missionaries. Mayong buntag ug daghang salamat. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo.
Ngayon atong santos nga misa, din atong ginumduman na ato ang mahal nga Birhen Maria, atong ihalad itong mga pag-ampo alang sa tanang mga inahan, o sa tanang mga asawa, nga tagag mayong panglawas kanunay, o punon ang ilang magkasing-kasing sa gugma sa Diyos. Ug anon mandam ta sa pagsaulog, nining atong santos nga misa, atong inulsulan atong mga sala, mga ikitagpasaylo sa atong manggiluyon nga amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan ang takita sa Diyos nga magagahom sa tanan o pasayloon sa tong mga sala. Dadon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Among Ginoong Diyos, nga giandaman mo og angay nga puluyanan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahang Birhen Maria, itugot nga maluluyon, pinaagi sa panabang sa maong Birhen, nga mahimo kaming takos nga puluyanan sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mong Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Miingon ang Ginoo, niadtong adlawa ipahauli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagunob. Ayuhon og ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab og himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa buntugon sa katawhan sa Israel, ang nahibilin sa yuta sa Edomia, ingon man ang tanang kanasuran nga akua kaniadto. Nag-ingon ang Ginoo nga maoy mohimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo nga ang magdaro samtang nangani pa ang mga ngani. Ug ang mga tighimog bino maghimo pagbino, samtang mabugas ang mga magpupugas. Madagayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan ang matamis nga bino. Dadon ko pagbalik ang akong katawhan ngadto sa ilang yuta. Tukuron nila pag-usab ang nagunob nga mga syudad, ug adto na sila puyo. Mananom silag mga paras, ug manginom sa bino niini. Mananom ug mangaon sila sa ilang abot. Ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila, ug wala nay makahingilin kanila, nag-ingon ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan.
Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, ang Ginoo, kay nagsangyaw siyag kalinaw. Alang sa iyang katawhan, ug sa nagatuo kaniya, ug kanila, nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Ang kaluoy o kamatuuran nagatagbo, ang katarong o kalinaw maghagkanay, ang kamatuuran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Ngano man nga kami ug ang mga Parisiyo masubsob nga nagpuasa, apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila o magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak makagisi man sa bisti ug mosamot kadako ang gisi niini. Ug walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit, kay kung iyang himuon kini, magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil doon ikaw, Kristo, kaliwag. Pinaagi sa pulong sa Ebanghelyo ang atong mga sala unta mapasayno. Amen. Maayong buntag natong tanan.
Pila to ka buok ang kuan kanang pag-anhi ni Jesus, kanang coming of Jesus, pila to ka buok. Ang inyong naimduman kay duhar man, no? The first coming, katong niari siya nga buhi siya, ni halad siyang kinabuhi. Ug ang second coming, katong final judgment yun. Pero na ay third coming, na sa between, karon na aron si Jesus sige siya og gusto siya nga musud sa tong kasing-kasing, no? Mao ni gipasabot aning giingon diri ni Jesus nga sambingay nga walay tao nga magtapak og bag-ong panapton sa daang biste. Na ikaduhang sambingay ning siya nga walay tao nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit. No? But pasabot ni Jesus aning duha nga gusto siyang musud sa kasing-kasing sa tao. Man ang bag-ong panapton mao ni si Jesus, ang Espiritu Santo. Ang bag-ong bino mao ni si Jesus, ang Espiritu Santo. Kaning daang panapton mo ni itong kasing-kasing nga daan puno sala. Sam ning daan nga panit mao ni itong kasing-kasing nga puno sa sala. No? Nya dili gyud makasud si Jesus sa daang kasing-kasing nga puno sa sala, kinahanglan bag-ohon ganang kasing-kasing, no? Sama nga nakasuway na magtapak og daan nga sinina, tapakan yung bag-ong panapton. Kasuway na mo na, di ba? Layo rin sa kadlaw ng gisi na kay daan man ang sinina. Pero wapat kasuway anang magbutang og bag-ong bino ngadto sa daan nga panit or wineskin kaysa na panahon Jesus wa pa to botilya. Panit raman to ilaha, magbuhat sila sudlanan, panit sa mananap. Nya kung magbutang sila og wine, labi na bago nga wine, butang la sa daan nga sudlanan nga panit, malupig man ang daan nga panit kay kusog man og kanang fermentation ang bag-ong bino. Kusog kay siya di muburot ug maayo ang daang panapton, mag-awag daang panit, magisi siya, mausik ang bag-ong bino. Mo ningon si Jesus, dapat ang bag-ong bino ibutang gid siya sa bag-ong panit sudlanan. But sabot si Jesus musud siya sa bag-ong nga kasing-kasing, no? Mo nang atong pamalandong unsa man atong kasing-kasing bag-o na ba na, but pasabot nang iduol ta ni Jesus diya sa sakramentos pangumpisal, no? Bag-ohon man ni atong kasing-kasing, limpyuhan, no? Ilisdag bag-ong kasing-kasing. Ang pangutana, ug namintin ba ning pagkabag-oha? Mo nang ang simbahan ni awhag yun sa katawhan, no? Nga mangumpisal yun once or twice a year. Pero kung naman gani mortal sin, mangumpisal dayon. Pero di sa naingon nga, amo ba pader? Inana dis ang Ginoo, puno di sa gugma, sige di sa pasaylo. Magsige lang kung pagkasala. Kay aron magsige sa kong pangumpisal. Di po mao. Ini magpangumpisal, maningkamot dayon nga di ang balik. Ingon man si Jesus ni Mary Magdalene. Pila to ka yawa di papahawa ni Jesus ni Mary Magdalene? Pila? Pito ka yawa, lima ka ng pito ka yawa. Post yung ilarag
kasing-kasing dito si Maria Magdalena. Usa na ana ang pagka wapa man to'y word nga libakira dito sa unang panahon Jesus. Number 1 gito niyang sala kanang pagkalibakira. Sala ba din ang libakira pa din? Sala kay mo gidao, galbi nagdauton imong tao sa iyang likod. Sa imo siyang amiga or amigo niya, imong dauton des likod, slander na, mortal sin. Asamot ang adultery, moto kang Mary Magdalene, putig yung ilara. Yan iduol siyang Jesus. Nagpikiluoy. Ningon si Jesus, lakaw na ko, gipasaylo na ka. Niya ayaw na pagpakasala. Kay basig ngilan po niya may tabo ni mo. Sabot-sabot ni Jesus anang ayaw na pagpakasala. Makasala gyapon siya, pero paningkamot nga ayaw nagbalik itong salaa. Labi na itong pag-adultery. Labi na nang magmarites. Ayaw nagbalik ato. No? Kaya ba siya may impirno hinoong ka? No? Nalbay uban nga mong bisal kaduha sa katulos o sa kabuwan. Kaya pagtuon niyang pasaylo siya sa Ginoo, pasaylo diyon ang Ginoo, pero pag paningkamot ug di sa ka maningkamot, mura ka gabino ang Jesus. No? Motong na Santa to si Magdalena kay what am gid siya mabalik ato iyang sala. Unsa may ang gibuhat? Mo sige gyud siya sikit Jesus, sige siya kuy-kuyog Jesus. Siya paminaw ug sa karon panahon na kay di naman makita as Jesus sa inyong mga pag-ampo na observe mo kanang sa mahal nga birhen. Pero bantayan gyud kanunay ang kasing-kasing nga di na gitong balik itong sala atong kanang pagmarites. Sa may buhaton niya or di na mong balik pagmarites. Sa buhaton inyo yung hinumduman nga kitang tanan makasasala pero gigugmat ang tanan sa Dios. Unsa may rason nga nung magmarites man? Oy, naitaw diha. Unsay rason nganong magmarites nga parihon ditang tanan makasasa pero gigugma sa Dios. Kato imong ilibak makasasa. Ikaw pod magsasa siya gigugmas Ginoo. Ikaw gigugmas sa Dios. Pariho ra daimi. Nganong maglibak man ko? Mo nang mas self-righteous, mo nang masuko si Jesus anang mga self-righteous nga mga tao, o tutong suko kaysa sa mga Parisiyo. Kay self-righteous man kayo, sige pamantay sa mga tao. No? Mo nang ayon magbalik. Hinumdumi nga makasa tagtanan. Pero gigong bumatas Ginoo. Amen. Mo ni gusto ni Jesus kanang bag-ong kasing-kasing nihamdumi ninyo ini pangumpisal bag-o ginang kasing-kasing ana. Kung imong nakumpisal ang tanan ay bag-o ang kasing-kasing ay pero na ay pagpaningkamot. No? Ayaw na pagpakasala. Maningkamot yun, mahugbong manggani bisa pagpaningkamot kinam diyang kunta sigim yung nag-attack. Pero na kay pagpaningkamot pod, no? Mahagba mga once a year, maayon na kayo, at least na improvement. No? Amen. Manay buhatan nyo kanunay. Bisan pag naakasud simbahan, makasaan gitang tungod niya itong mind. No? Ningon si San Agustin, the battle is in the mind. Kanabang gubat sa spirituhanon nga pagtintal sa demonyo kay kita mo siya sa tong mind pero wa siya kakita sa tong heart. Manang ari tagubaton mo nang miyong sige kog ampo pero sugod gyapon normal gina. Pero di siya kalupig kung sige kagunahon ng Jesus ug sa panabang sa mga birhen. No? Inana to ang pamaagi mga igsoon aron mapariha ta ang mahal nga birhen sige gito siya ampo. Moto ligoon ki siya kanunay. Di gyud ka penetrate ang kontra bisan pagbilas lakbo.
Di ka benefit kay sige, gid siya dool Jesus. No? Sige siya ampo. Mapo datong buhaton. Aron bisan tuod makasatag ginagmay na lang mga binyal. One day when Jesus comes again in His glory to judge the living and the dead, usa ta atong kakuyog niya sa iyang gingarian. No? Hinaot unta. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan aron mas haduol kitang dad-o niya ngadto sa mga mithi sa ebanghelyo. Sa ingon mabag-o ang simbahan ug ang kalibutan ug kita miingon Ginoo sa bangkiti panalangini kami. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo magmasinugtanon sa aghat sa Espiritu Santo aron imantala nila ngadto sa katawhan karong panahona ang kanunayng bag-o nga pinulungan sa ebanghelyo. Magampo kita. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Nga abli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios, diha ni Kristo nga mas labi pang mahinungdanon kaysa pagtamod sa karaang relihiyosong mga balansayon. Magampo kita. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o kanunayng posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagkabot niini. Magampo kita. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagpakita gugma ug pagtagad ngadto kanila. Magampo kita. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon kauban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita. Ginoo, sa bangkite, panalangini kami. Among langitong Amahan, dungga ang among mapag-ampo ug tudloi kami sa pagpuyo isip bag-ong katawhan nga gilingkawas pinaagi sa gugman Hesukristo among Ginoo. Amen. Dawatagin mo among dasal, alat sa pugma mong way sama. Ug kami nga niya karon nga miduyog sa huni sa panahon, walay ko nga katapos, dawat ang among kakabos, kang Yesus atong Diyos, ihalatag kantahon ta. Dawatagin mo among gasal, alat sa pugma mong way sama. Mga isda sa karagatan, mga langga mana sa kanginan, mga bulak tanang halaman, ug ang tubig nga midali sa kinayahan, tanang binuhat sa Dios, ihalatag kantahon na. Dawatagin mo among gasal, alat sa pugma mong way sama. Kining pan nga binuhat
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan mo ta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang mga pagampo ug halad sa imong mga magtutuo, nga gihalad sa andumanan ni Santa Maria inahan sa Dios, aron makapaymuot unta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibaya inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa tong Ginoong Diyos. Ang ayog mata. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog sab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug moalagad kanimo. Himawa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himawa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na kato among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Puno sa pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon ang Ama namo. Amahan namo nga nakasanayan, Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo gingharian, matuman ang imong pagbuot, siyuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kana. Iya itugot nga mahulog kami sa pagsulay, nunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang bahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanino. Ato ihatag ang kalinaw sa usa with a smile, no? Ang kalinaw na kaninyo. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga.
Mga igsuon kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon mo kalawan kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kalawaton ko ang Diyos, ang kalipay kong hingpit, ug dawaton ko siya, ang kanako nagdakit. Si Jesus, tuwang pan, kinabuhi sa kalak, ang mukaon ining pan, di mahadlok mamatay. Kalawaton ko ang Diyos, ang kalipay kong hingpit, ug dawaton ko siya, ang kanako nagdapit. Si Jesus ang tuburan sa kadait ug gugma, kay nagtigom sa tanan, libot sa iyang altar. Kalawaton ko ang Diyos, ang kalipay kong hingpit, ug dawaton ko siya, ang kanako
Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay, kaming naghandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya, ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcero, eres ves nostra salve, a te clamamos, extoles a ti suspiramos, dementes et lemnes, in ac lacrimarum valle. Via ergo advocata nostra, ilos tuos misericordias oculos, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc Exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia. O dulces, Virgo Maria, o dulces, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, Ut digne facciamo prosinibus Christi. Orimus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, et dignum filiat vitaculum et vici mereritur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut quius commemoratione leitamur, ius pia intercessioni, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanino. O manalangin kanyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nala na tong santos nga misa, panglakaw kamo, dadan nyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat among inahan.
kanimo kami nagpa